Duha ka mga Chinese nationals nga sakop sa kidnap for ransom ang nadakpan sa joint operation sa PNP Anti-Kidnapping Group o kapulisan sa Lakbayan sa Lapu-Lapu. Gitumbok sila nga midagit sa laing tulo ka mga Chinese. Ani ang report. Wala kaugpo pa ang duha ka mga Chinese nationals nga silang Agki ug Xiaofan nga nadakpan sa joint operation sa PNP Anti-Kidnapping Group ug sa Lapu-Lapu City Police Office sa Barangay Mactandak Bayan sa Lapu-Lapu. Sila ang midagit sa tulo ka mga kadugo nilang Chinese sa miaging buwan sa Pebrero nga gigaid pa gyud pinaagi sa pusa sulod sa lawak sa apartment sa Nasoy Dapit. Nakuha ang mga ebidensya sama sa batuta nga gigamit sa pagtorture sa mga biktima, mga cellphone ug laptop. Giingong nangayog ransom ang mga suspek pinaagi sa pagtawag sa ginikanan sa mga biktima. Kinsa nakig-alayon sa Chinese consulate nga mausay midangop sa PRO 7. Last night I received a call. I received a call from the consulate of China regarding this. There are two Chinese nationals na they were kidnapped by their fellow Chinese. Sa una man kasi nag-work ako sa anti-kidnapping task force, yung PAOK-TF. So I know when there's negotiation and he is being detained against his will, there's a force or intimidation. And di ba nag-contact sa family asking for money, meaning he's asking money and then in return they will be released. Nung pinakita namin yung picture nung victim, na-identify nung gwardiya. Sabi niya, kilala ko yan sir sa mukha. Pero medyo matagal na yon. Gisusi usab karon sa mga otoridad kung nagtrabaho ba sila sa pugo ang mga suspek ug ang mga biktima. Wa usab ipadaplin sa mga otoridad ang posibilidad nga may grupo sa sindikato sa mga Intsik nga konektado dito sa kauluhan. Samtang gidaig sa Office of the Presidential Assistance for the Visayas, Secretary Michael Dino ang kapulisan sa paspas nga pagrescue sa mga biktima ug pagkasikop sa mga suspitsado. Apan gihulagway kini nga isolated case lang dinhi sa Sugbo. Lipay ta nga nadakpan dayon ni ang kaning mga kidnappers, no. We have to show them. I'm very glad birthday ni General Ferro today, and this is quite good news to the people to show them that kidnapping cannot happen here in Cebu. Hindi pwede dito sa Cebu yan. We will ask other agency to come up with a protocol, as the Secretary is telling us. Will make their entry here not easy. Samtang gikatakdang pasakaan og kaso ang mga kidnapper o gipasalig usab sa mga otoridad ang kaluwasan sa mga biktimang Intsik hangtod makapauli na kini sa ilang nason. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.